Hi video! What's up mga chuy? So karon magama na po tag hugot episode with next 11 vibes. So agyud mo kalimot to like and share ug subscribe sa among YouTube channel aron updated ka perme kung kalus ami mag-upload. Kada adlaw gyud mo hatag og update aron perme mo malingaw pod kada adlaw. Kung malingaw mo, This is my last resort. This is my last resort. This is my last resort. Ang relasyon ninyo, wala na siyang bulak. kung dili atimanan, mamatay. Ang inyong relasyon, wala na ng ture sa Mobile Legend. Kung dili nimo protektahan, maguba gyud. Joy, di ba na kayo uyab? Oh naa. Nga, nagdugay mo. Joy, anong gadula mong ganang pangbata nga dulaan? May na lang ni, kaysa siya akong dulaan. Ang aso sa tanggutso, Murag na hum sa imong karibal. itom kaayo. Ang inyong relasyon, murag switch sa suga, nga palong siga. Murag kamo, bulag balik. Sa kadugay, mapunder ug mawala na. Ang gugma, wala na siya ice cream. Sa bag-o pa, tamis pa. Pero nadugay na. Nalanay na! Buhos ng ulan. Saba! Gaulan! Ayaw kaayo daghana ang imong uyab. Basig mapariha ka sa coke. Zero. Choy, kompleto ka ha ang baboy sa tangkal karon? Dili! Kay naara ang isa. Joy! Oh, Ano mamili mo ng mga babae o gwapo nga laki? kay bati man sila. Unsay kalainan sa dato og pobre? Ha? Ano man? Spelling. What's up mga chuy? So, shout out din miss. Shoutout ko sa Katipa, katong silang Jibes, Julian Lente, Jericho Puno, si Kwan, si Mama nga natulog karon og si Yoyo, Efren, og sa mga nananaw, 100 ka pin na may subscriber. Salamat kayo. Shoutout lang ko ninyo. So, shout out na ko sa awa-sawa nga si Karen, kung anak nga si Tantan, o sa ako ang igsuon dira sa Cebu, nga si Gisa Austero, nga naot nga makauli na kapuhon, o mahundang na ning quarantine diri sa tuwa, o dira po di ay. So, kakuha po ni amigo nga si Freddy, sumili, dira Cebu nga, Choy, amping dira perme, kay mag-inom batapuhon. Special shout out din nila, Sir Haniel Buaron, maestro na mo na siya sa una, si Rosemary Bulo, kanang cashier dira sa Prince, og si Sherwin Ibanez, kanang nadira at bang ilang kapamas, kanang namaligya, kauban nilang ante dira namaligya og mga snack mahapon. So katong na ganiya, shout out lang yung tanan, kaya okay las nyo ngalan, ingna lang ko puhon, or comment lang mo nga video, kay shout out mo sa sunod. So, ay mo kalimod, subscribe sa among YouTube channel,
Next 101 Vibes o sa among Facebook page Next 101 Vibes aron updated ka pirmi kung mag-upload na mi og bag-o na mong mga kabuang. So stay tuned lang gid mo, ayaw gid mo biya kay mabiyaan kas passing ani. So ayaw kalimot, like and share this video aron makita sad ang uban.